Andam na ba ang sugbo kun moigo ang the big one? Usa kini sa mga pangutana nga gikabalakan sa pipila o gisgutan sa kadaghanan. Kung unsa ba kaandam ang sugbo kun ang the big one o usa sa makalilisa nga linog ang posibleng moigo sa probinsya. Matod sa mga eksperto sa FIVOLCS, adunay posibilidad nga makasinati ang sugbo og kusog nga linog nga mamahimong magdala og dakong kadaot sa mga infrastruktura o komunidad. Posible kining moabot sa 7.2 ngadto sa 7.5 magnitude. But no one is really prepared for such a thing, and hopefully it will not happen here. Hopefully ang katong nitabo sa bugong mo na to'y big one, but nevertheless we are really gearing for it and preparing for it. Matod sa gobernador, padayon ang ilang pagpalig-on sa disaster preparedness sa probinsya. Lakip niini ang plano sa pagdugang og duha pa ka mobile clinics alang sa amihanan ug habagatan nga dapit sa Sugbo, dugang sa duha na ka operational mobile clinics. Ang maong mga moving clinic gitumong aron makahatag dayon og medical nga serbisyo og suporta ilabi na kun maapektuhan o mapuno ang kapasidad sa mga ospital panahon sa dakong linog o uban pang kalamidad. Gipasalig usab sa kagamhanan nga padayon nilang gitun-an o gipangandaman ang posibleng epekto sa usa ka kusog nga linog pinaagi sa usa ka komprehensibong disaster planning nga gilauman nilang mahuman karong bulan sa Hulyo. This year, we conducted 3 batches of rapid earthquake damage assessment system training. Then you can see there that the need to update our CLUPs, our Comprehensive Land Use Plan, and dito sa nato makita how we can prepare for an earthquake event. Sa laing bahin, gipadayag usab ni Barrio 4 nga andam na ang 10 milyones nga calamity assistance nga giplano sa lalawigan nga itunol ngadto sa lokal nga kagamhanan sa General Santos aron makatabang sa mga naapektuhan sa kusog nga linog. Mahinumduman nga gisugyot ni Barrio 4 sa Sangguniang Panlalawigan ang usa ka resolusyon aron aprubahan ang 10 milyones nga calamity assistance alang sa General Santos human kini maigo sa magnitude 7.8 nga linog niadtong Lunes, Hunyo 8. Ang maong resolusyon dali sab nga giaprubahan sa Hunta Probinsyal. Because ako, I really want to be there and hand over kay ang kaning Gensano, they gave us 8 million, ha? Pagkahitabo na to diri sa Cebu and the mayor personally delivered it. So Gitubag usab sa gobernador ang mga komentaryo sa pipila ka netizens nga nangutana nganong adunay ayuda nga ipahatag sa laing lugar samtang adunay mga sugboanong naapektuhan sa nangaging mga kalamidad. Uban kanila nangangkon nga wala makadawat og igong tabang gikan sa Kapitolyo. we get the list from the LGU. Kay sila man gyud ang naa dito. Ang kaning province gyud, we are just augmenting the local government unit. We are not the bida here. Kini si Ardy Morales alang sa MyTV Cebu.